Ano, nagkwintas-kwintas ng sapatos. O na, ilanan para madaog mo eh. Last ball mo, absa na Ano, ron. panguro katawhana ka? Oy. Oh, all. Asa naman to si Payat Paps? Langayan gani kay no. Matay ko ni Spayat. Ug na pa lang ko'y bulaya, gibiyana na to tong buanga to. Default yun dani ba? Siya mo ginagdala sa bulan no, dapat latan ginato tong buanga to. Kabadlong wala tayo kwarta, manugal pa tas pikas baryo. Dugay-dugay pod. O gani no, daghan na kitong kalaban dito karon ba isimani ra kita dito. Ina kay dula oy. Dati asa nung to kung mga kauban? Lami na kay dula ba? Ay, pura na yun. Na, to arang buang yaw. Na, Tanawang purmana murag gigliki ning mata ni usam na yang purmaya insult. nag-insert nagjanilas niya. Ang sulit ng pangtulog. Nagtuo ko siya varsity na siya yang purma ba. Mura mag-harvester sa saging. Oh, darao. Gani na mo, pre. Kanina sa mata asa man ikaw nang harvest sa saging? Ay, yung harvest. Taka naman ka, oy. Abi harvester ka tanang purma nimo. Medyas niya nagchinilas. Inaani, magudang sinutan sa varsity ba? Ano, di ba? Ang uban mosuot yat angayan ikaw mura ka harvester sa saging Ginoo ko. Wa gyud kay angay buanga ka. Igawas-gawas yung sapatos. Napay sapatos mo sumbong patay. Bug patay, pero mahal kayo ni. Labi po na ay. Ano ka, Taan Jordan 20 ni, Jordan 20. 20. Layo Ayun ka na ba gipatulong sa nimo? unang bakit timbaw ah. Ay, dahil si Kwande ah. Just mo laba-laba. Ugma pa man ako nilaban good. Yung sa plano nimo. Mato na, tas pikas Mario ta. Ganina rin tago Kaya mo. dapat timbaw sa sapatos niya. Mo gini ka nag-ano to ba? Tara. Try, nula na ta. Gaya po ni Payat oy. Ay, hindi mo kasaway sa paploy eh. Uy, sama ni Diliat. Ako may kalaban. Wa pa gani. Ay, ang gulat dito day na may mga butron excited na magay kam dula baho ra bagay mo sapatos sa tara. Tara. Kalaban Diliat oy. Yan ibutang na yung sapatos niya kasi bawag ka. Papunta na eh. Ayan. Tara. Oh, matay sa pangaap. Pinatay ko. Ibita ka daw. Ikaw mauban ba? Ikaw, legit ta. Pila, nagpagdang ka no? Kamu. Dang, kimi ang asiat gani. Kunin pa salig-salig pa. Labi sana yung sapatos bago ka magpinulit. Bago kayo. Maman, isip ko ito, pre. Para hindi kalaban ba? Bahuan man na sila. Madaot ana, madamay na yung kalaki ba? Dili, lagi na. O sige na, isabi ako pa rin. Ano ba oh? Lami kayo dulag basketball, Kami pre. kay Dula Basketball. Uy, akong lawas bakit? Dugay na kayo wala na ka pasingot ba? Gusto na kayo nakawanik ko. Ato ba? Uy, kalaban oh. Aw, kana. Tulo. Trebo. Ay, Lumar man sila. Lumar ko to. Dula ka na. aw niya na kayat. Ipanga kay ka. Kami nagkalaban na. Di, lagi ako. Pagkula rin. Tawa ka. Pre! Bala mo? Pintari sugal. Perhead. Dali. Sige. Oh, pila, tortolo, table. Trabahan mo. Kaya ra masiguro gyapon kay murag likis mo muglawas. Dugo lang. Ikaw lang yat. Dito na kayat. Ikaw na dili padulaon tay kay murag nipis na makikagbukog tay. Bitaw. Luik kay kabanggaan tay. Ang arthritis ba? Kalukom. Kani mga buangan eh. Nga na magpa-apil mamog senior. Senior, bitaw, masumbagan ka ni. Sige, kamo na lang kalaban na. Lubol kay kung ako'y malagot anang isog. Naikan. Sige pre, sige pre. Sige, pre. Kami na sa dula ni pre. Ayun na pre. Dito na lang katayo pag trisbi na tay. Sabi sugal ka ni. Kwintara. Bintang ulo. Gamay mo. Ikaw pre, sukul ka pre. Kwinta lang sa first game. Kwinta first game. Oh, sige. Dali. Kami shot. Yate po ni mga dayuhan ni mga abusado kayo. Nawayan po kaning isaw. Murarabag si Freddy Aguilar. Jatan. Mga bola ha, wala sulod. Mua. Glossy Brad. Isog sila ka nag-brad now. Matay marag nakasimhot kung di maayo ni mga kalabanan ni. Yato, sulod pa yun. Sulod pa dyan ba eh? Hold. Bakra. Catch the ball. Pre. Kada ko sa bulaw eh. Uy! Ano ka naman imong giatubang? Bula to ba nga? Yati ni pre. Dudahan man yung kalabanan ni pre. Puti kamay pre, bayot man siguro na. Oh, foul! Same foul! Oh, hold. Uy! Unsa naman inyo nga? Di naman nadula. Haghag naman na. Manyakis. Foul to! Uy, may bunalay bulaw sa man tiniran mo mo ha? Ilang bula ba? Wala bula. Sa man
Patayin na ka, kasal ka rin mong kato ng kalaban. Hold. Pasa! Pasa! Dito ka! Diyan na ito maklago, simplikin na! Bakla ato ang mo no. Ops. Best score. Lagot! Best score. Matay pigado ni mga buangan ni ba? Yan! Pre, piliw nun lang ka. Ang gano no. Gamitig sapatos ba ipasimot. Gamitig sapatos ipasimot. Oh kana. Di na daog lagi mana. Sinyas pa, Ploy. Sapatos na ko nga baho ba? Patos. Sige. Sayang ang sibilta na to eh. Sige, pa madaog ta ba? Sige, kuan. Kapri. Ano pre? Karoon lang mo. Takbo kami ha! Go bakla, alas mo na tabakla, taro bakla! Ay, sabi mo lang, be! Ano, nagpuntas-kwintas ng sapatos! Ano eh, inanan para madaog mo eh. Last ball mo, absa Saan na na ron. puro katawhana ka? Hoy! Hold. Tuara, naipigto na. Isa may di mo talaban ng astang bahuan na. Matanda ba? Pasin na tata! Tala! Walay mo ba si bakla? Damay-damay na ni! TikTok. Ya, ano yan? Ano to sugal? Buwan sugal? Muna.